Usa ka brown booby bird nga gikonsidera ng endangered species ang kalit na kaplagan sa usa ka magbanay sa Cagayan de Oro City nga anaa sa tunga sa kadalanan. Among mananap ilang temporaryong giatiman ay gi-turn over ngadto sa otoridad. Aning report. Sa unang tan-aw, makapangutana gayod ka. Unsa ba kini klase nga mananap? Ang itsura adunay hait nga sungo, color blue nga mata, color brown nga lawas, ug daw pato nga tiil. Ang maong mananap nakaplagan ni retired Army Master Sergeant Teodolo Borden sa National Highway sa Barangay Agusan sa Cagayan de Oro City. Sumala pa nga pasado alas 11 sa gabi, nakita niya nga daw motabok kini sa highway. Pagtuo kuno niya nga wild duck kini, apan diyang iyang gisusi, laing matang day kini sa mananap. Tung dakop, ya padakop daw kay isog makitang gikuan ko diri gituhi ko. Ang kabay, ikaw ra gyud dako padagaw kay kung hadlok mo tong isang kauban ako. Dito akong gidakop gidala ko akong gitangkal sayang ba do iba istanan. Diyang ila kining giatiman, ilang gisawayan og pakaon og gulay, prutas ug kanon, apan wala kini mikaon. Diyang ilang gihatagan og preskong isda, didto na kini paspas nga mikaon. Ilang gitaho gilayon ngadto sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang maong mananap ug pinaagi sa programa atong gipahibalo ang buhatan sa City Local Environment and Natural Resources Office kun Clenro. Gisuta gilayon sa Clenro ang maong mananap ug gidala ngadto sa DENR Region 10. Gilayong gisusi sa mga personel sa DENR ang kahimtang sa maong mananap ug nakita nga wala kini mga injury. Dito sab nakumpirma nga maong mananap usa ka brown booby bird nga usa ka matang sa seabird ug gikonsidera nang endangered species. Sagad kining makita sa coastal areas o duol sa dagat. Base sa atong DENR Administrative Order 2019-09, ang brown booby is under siya sa endangered species. So when we say endangered species, it is a species not yet critically endangered, pero if the threat in the wild will continue unlikely, so possibly in the near future, it will move into critically endangered. Dako ang pagpasalamat sa DENR sanglit na rescue ang mananap. Karon, ila na kining gibutang sa temporary shelter aron maobserbahan. They are covered with RA 9147 or the Wildlife Resources Conservation and Protection Act. So ang pagtransport, pagposes, pagbuhi o pagpatay niini sa atong wildlife is punishable siya under RA 9147, which na siya imprisonment maximum of 12 years and penalty of 5 million. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.